Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, naghisgot naman gitag pagkaon karong buntaga mga kapuso gikan sa mga community pantries. Karon atong tan-awon kining talagsaon nga gimmick sa usa ka Pinay nga vlogger diha sa Estados Unidos mga kapuso. Nakadungog na ba mo dumpster diving mukha og mga pagkaon gikan sa ilang mga basurahan dito sa Amerika mga kapuso. Atong ilailahon karong buntaga kining usa ka inahan vlogger mga kapuso. Lumadi siya nga Bisaya, si Inday Roning. Good morning Inday Roning. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta man ka karong buntaga ma'am? Maayong buntag Sir Nico ug sa tanang mga naglantaw sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag, maayo ako, dako kayo kung kalipay nga niya ako sa inyong programa karon. Good morning gikan diri sa Pilipinas ma'am. We learn nga hapon diha sa inyo sa Florida. Daghang salamat sab kaayo Inday Roning sa pag-uban kanamo karong buntaga. Unsa gikabisihan nimo rong panahon na ma'am? Akong gigabisihan karon sir, mauning akong pag-vlogging ug usap pod ako kainahan. So sa adlawan inahan ako tagbalay ug sa gabi aniak ako na mamasura. Lumad nga taga diin man inyong kaliwat ma'am. Ang akong kaliwat, sir, is taga Dumaguete, San Jose Negros Oriental. O sa pag-high school o college na ko, nagbalhin ko sa Bukidnon tungod kay dito ko nagtiwas akong pag-eskwela. Kanina imong pag-vlog, nganong Inday Roning man imong nahununaan nga screen name, amo sa may istorya ani kanus am di ka nagsugod sa imong pag-vlog? Naka-decide ako sa pag-vlog, sir, tungod kay usa ko kainahan nga magbantay ako sa akong anak ug muy akong nakabisihan. Ug ang screen name nako nga Inday tungod kay usa ka Bisayang probinsyana nga kugihan, kusog mo maayong mo respeto sa isang katawo ug di na kinahanglang suguon, mulihok gyud siya iyahara. So Roning tungod kay ang akong iyaan manggod nga bata pa ko, iya akong ginatawag og Roning gyud nga pinasbusdak gyud sir nga Roning. Maong nakadesisyon ko nga Inday Roning tungod ana. Maghisgot ang imong pinalahi nga konsepto sa pag-vlog. Nganong naka-decide man ka ngayon ani nga tema labi na kining imong gihimo nga dumpster nga diving? Gusto na ko nga madasig ang mga tawo nga dili gyud ta magusik-usik og mga pagkaon. Kung unsay atong makita nga maayo pa, nga magamit pa, nganong dili nato gamiton og ato pa kaning ma-share sa uban nga tawo. Kay daghan kaayo nagkinahanglan karong panahonay labi na sa pagkaon. Kumusta man imong bana ani ma'am? Kuyog po nimo imong bana sa inyong sa pag-dive ninyo bali? Unsay reaction niya? Ang akong bana, sir, sa gabi siya magbantay sa akong anak. Suportado ning akong bana, sir. Suportado kayo ko ani niya. Unya, kani siya, siya magkaon po ni siya sa among mga pagkaon. Og nakoy kauban, sir, si iFriends, ang akong kauban. Kaming duha. Kay kinahanglan gyud sir nga mamasura ka, labi na gabi, nagyud kay kauban. Nagyud kay kauban, pang safety. So ang inyo ani Ma'am Roning, gawas nga kana makuha na ninyo pang konsumo, mudunar man pud kano ang imong sobra sa imong makit-an nimo. Oo sir, tinuod yun na. Nag-donate mi sa among kababayan nga mga Pilipino, sa uban pud nga mga lahi, naga-donate pud mi og kaning mga pagkaon nga naka-plastic pa, naka-box og naka-can goods. Ako ning gidala sir sa gitawag og blessing box, mura og pantry box. So may advice nga mahatag nimo nila kabahin ining ingon ani nga pamaagi ma'am labi na sab inon to diri sa Pilipinas bisan asa pa ma'am kining bang pag consume og tarong sa pagkaon dili pag usik-usik. Tagaan nato og bili ang mga pagkaon tungod kay gihaguan kani labi na sa mga farmers, sa mga nagpreparar para kanato ani og hunahunahon nato nga karon na patay gikaon ug madamlag ang pangutana naa pa ba kay gikaon. So mao ang grasya atog yung tagaan og bili ug atog yung dili nato usikan. Pwede mo shout out? Sige ma'am, go ahead po. Shout out sa akong mga followers, sa akong mga subscribers. Shout out og sa akong pamilya ug sa akong kauban nga si iFriends. Salamat kayo. Salamat ma'am, amping diha. Thank you kayo. Salamat.